Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog karon ang dakong pista sa kinabuhi sa simbahan, ang pista sa solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria nagrepresentar sa simbahan niya kay siya nga maoy ni pahimugso ni Kristo dinhis kalibutan ug miunong ni Kristo hangtod sa kamatayon na tuana mas langit, lawas ug kalag, mausad ni ang atong paglaom isip mga sakop sa simbahan. Gusto ba mong musaka sa langit? Sige, kamatay na mo karon. Kamatay na diha sa sala. Busa mga igsuon uban sa mahal nga Birhen Maria, padayon tang magampo alang sa kasulbaran, hingpit nga kasulbaran ni ining pandemic. Labi na gyud kini mga variants niya, mugna kini sa yawa ato ning idangop ngadto sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga taliwala nining kalisdanan sa kalibutan, wa gyud magpanagana sa pagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto, labi na kining bag-ong proyekto sa atong Archdiocese, kining pagtukod sa Kapilinha didto sa San Remigio, Kapilinha de Fatima. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, o Dios nga gamhanan, nga nagpasaka lawas ug kalag nganha sa himaya sa langit, sa putli nga Birhen Maria, inahan sa imong anak, itugot na nga moyo kami, nga sa kanunay magdulong kami sa langit, ug mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit ug nakita sa sulod niini ang sudlanhan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagakob, dalugdog, linog, ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on sa langit, may usa ka babay nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan. Ug gitkoronahan siya napulog duha ka bituon. Hapit na siya mo anak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimad-on nagpakita dito sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo ug napulo ka sungay ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babayeng hingpit na mga anak, aron tukbon niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babayi ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata o gidala ngadto sa Dios o sa iyang trono. Mikagyo ang babayi ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nagandam kaniya og dapit, og didto atimanon siya sulod sa 1,000 ug 200 ug kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayud sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginlan na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Ang rayna nagapahiluna sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag, kay siya man ang imong Ginoo. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Pamati o anak nga babayi ug tan-awa, ipabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod, ug
ug ang balay sa imong amahan. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo. Dinayanan ug bulawan, gidala sila sa sulod, uban sa kalipay o kasadya, nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kaingon nga miabot ang kamatayon pinaagis sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagis sa usa ka tawo. Kaingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkaiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan, unya mo sunod kadtong iya ni Kristo inig-abot na niya. Unya mo abot ang katapusan og buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon
ug sukad karon ang tanang tao motawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinomdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karong panahon na kung naay usa ka tawo nga daygon tungod sa iyang mga nakabot nga kalampusan, ang kasagaran gyud nga itubag salamat, di ba? Bisag ako dayga ko ninyo. Bakakon. Matubagin nato, salamat ka na lasang tinuod ay sanang sagutay guwapo nga wa magi ko kasuway ana to batan-on pa kung ginganlan ko guwapo karon na noong hapit na matapos. Grabe sa ninyo kabakakon oy. Ang ko salamat gyud mo, salamat, thank you ana kita. Si Maria lahi kayo. Pag-ingon, pagdaig, bulahan kas tanang babae, ikaw ang inahan sa manunobos, purting lipaya nako hastang akong anak gadi asod sa akong tiyan, miulpot sa kalipay, pagkabulahan gid nimo. Ana, unsay tubag ni Maria? Na, tanawag unsay una niyang gisulti, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Wa mo ka, G? Inig daig nga rin niya, daigon siya, ang iya sang kasing-kasing, wa magkanag salamat sa to pag-iangko nimo ang pagdaig. Pero si Maria, iyang ipasa sa Ginoo. Ipasa niya, nga naman, kay siya, usa lang ka sulugoon. Dili gyud mo angkon si Maria nga siya mo'y angayng daigon, kung dili ang Ginoo nga nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Mao na siya ang nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Karon og naa kay balay rong dako, kinsa may nagbuhat anang imong balay? Og ikaw liwat kang Maria, moingon jud ka, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo kay gisugo ko niya pagbuhat aning balay. Di ba? Di ka magsigdaig, ako ng balay, niya imo ding koralon, no trespassing, private property. Imo na, private property naman. Pero kinsa may nagbuhat diha nimo, kinsa may naghatag nimo kahigayunan nga makabuhat ka, kinsa may nagbubo nimo sa mga grasya aron ka makabuhat ana, di ba ang Ginoo? Nganong giangkon man nimo? Mao na si Maria, wa gyud matintal sa yawa. Kining gihisgutan sa unang pagbasa nga dunay babae nga nagmabdos nya giatangan sa dragon. Ang dragon gusto nang mo patay niya og sa bata nga iyang ianak si Maria ni. Nya ang dragon mao ang yawa. Kining yawa kusog kay ni mangangkon nga siya tag-iya hasta gud langit iyang angkonon. Mao na naadto na noon siya sa impierno. Kanang kusog kay mangangkon nga ako ni yawan ona.
Gipuy-an na si Yawa. Kinsa dinhi ang kusog kay mangangkon nga iyang balay, iyang asawa, iyang bana, iyang anak ta sa kamot. Kanang mangangkon gid ba? Pulos-pulos mo bakakon. Kusog kay mo mangangkon ay, ganong imo nang gibunog akong anak. Si Maria sa dihang gibunog og maayo ang iyang anak, wa siya mo angkon nga ako ning anak. Unsa man, anak nis Ginoo. Kinsa man kung mubabag sa iyang kamatayon nga anak man siya sa Ginoo, kung gusto pagyud sa Ginoo nga kaning anaka dili ni mamatay, di gid ni mahitabo. Mo na si Maria igo rang mihilak kay nahigugma man siya sa Ginoo, pero nagbarog ra siya didto, wa gyud masuko sa nagbunog sa iyang anak og nagbitay sa cross. Nga naman, wa man siya mangangkon. Na kinsa niyo dinhi ang wa mo angkon sa iyang naong nga imo nang naong. Sige, taas ang kamot. Hoy, daghan kay nato mangangkon gyud naong. Mao na magsinawayay tas atong naong hasta pare sawayon pa. Karon iguman aning misa na magimanaway ani ba? Siya na father ba sige gisgot anang naong mura sag unsay naong. Nganong magsinawayay man tas atong naong? Kita day gabuhat ani. Ang Ginoo, ang imong ginikanan mo'y nagbuhat anang imong naong. Nganong imo man ang giusab? Wa ka kauyon sa nagbuhat ana. Nya karon kay imo na nang giusab, imo na nang gipaputi, imo na nang gibadlisan, imo na nang gipariban imong buhok, imo na nang gipakuluran nga ikaw na, imo na nang gipatatuan, imo na nang giariyusan, hastang ilong ariyusan, hasta dila ariyusan, ambot og unsa pay giariyusan. Niyang ko na karon nga ikaw na tagiya na. Ha? Yawa ka. Giyawaan ka. Kay nangangko na ka. Si Maria, niingon ra gid siya, nahinumdom kanako ang Dios nga makagagahom sa tanan, nahinumdom kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Karon ang mga tao mutawag kanako bulahan. Iya sa nang giangkon. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo sa Dios dinhi kanako. Naabot tayo niingon ako, Bray, akong kaubang pari ba? Bay, tan sortihan mo no? Taliwa sa pandemic, nakahimo kag project nga dako ka istanan. Nya karon gihangyo pagyud ka ni Monsignor Ruben Labaho nga atong Vicar General nga motabang og himo anang kapilya sa kapilinha, di na makaya nako bayoy. Problema ang kung parokya, nya napag iti pangitaunon nga 30 million para sa lain, di madahana nya ikaw sugot sa gano. Ingon sa ko, sulugoon raman kong Monsignor Ruben bay. Nya kanas Monsignor Ruben, sulugoon raman ang Archbishop Palma. Archbishop Palma, sulugoon raman sa nas Ginoo, kinsa man kong mubalibad. Siya asam kag kwarta. Nako, wa ako'y kwarta. Kabos raman ko nga sulugoon. Ang nanimba maoy muhatag. Ang nanimba. Ang saon ninyo di mo muhatag. Ako day muhatag dito anang 30 million. 29 million 500,000. Kamo mo ihatag. Nya kinsa man si tagiyan ang inyong kwartang ihatag diri? Kamo diay. Gisugo rasad mo Ginoo pagkupot ana para sa iyang plano. Nya karon kay ang atong diocese na may plano nga magtukod og kapilinha di Fatima didto sa Takop, San Remigio, replika, ikaupat nga replika sa tibok kalibutan sa Our Lady of Fatima Kapilinha dito sa Cuba de area sana Portugal. Mutabang mo himo ani dili. Hatag palit din mo sa atong slot. Gisugdan ni natog announce atong Domingo nya buot natong hatagan si Maria sa atong birthday gift nga imbis mga rosas, mga card, ang atong ihatag mao ang pagtukod sa kapilinha. Mamalitag tag 1,000 per slot nga Mother Mary's
healing and deliverance. Muhatag ta niya og birthday gift gikan sa atong kasing-kasing kay mga sulugoon tas Ginoo sama niya. Dili kitay tag-iya sa atong gihatag, gasa sa nas Ginoo nato. We are only acting anang atong tema karon nga gifted to give. Ug usa ni anang atong giftedness mao ang kwarta. So bulahan kadtong mopalit ang way ikapalit kay tinuod sa gyung way ikapalit luhod mo og ampo ni Maria, Mother Mary, bendisyon ni ang tanang namalit. Tagai og healing and deliverance kaming tanan, apil nang wa mo palit. Pero kadtong gasigig yubit, gasigig saway, ipa-COVID. Ayaw ha. Iris to, iris. Sayop to, sayop. Ing na luwasa gyapon sila, apil gyapon sa healing and deliverance. Ana siya. Kamusan no kantor ba inyong timan-an ba? Nya pasalamat nga gikan atong Domingo, katawanan kay tanan, pagka Lunes doon na natay nadawat nga 11 ka buok ni palit, nahalinan tag 11 ka buok. Pero karon ang atong halin as of yesterday ning abot na og 1,066 slots. Pakpak. Doon na labing minus 1,066 ka mga nipalit tungod kay nihatag na sila sa ilang birthday gift ni Mama Mary. Kini siya, muingon bata, pagkabulahan, dili, sundo na to si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong magbubuhat. Ana, sa ikaduhang pagbasa, miingon dire nga si Kristo nakabuntog sa kamatayon. O kinsa tong mahiusa ni Kristo makabuntog sa iyang kaugalingong kamatayon. Pasabot ba nga dili mamatay? Giunsa man pagbuntog ni Kristo ang kamatayon nga mao iyang katapusang kaaway. Giunsa man? Gihigugma niya ang pagpakamatay. Kana bitang kaaway, ingos Kristo, unsaon pagbuntog, ingon siya, love your enemies. Usbawi, kusga? Love your enemies. Kanang kaaway, makahadlok man ginani mo, makapakulba man ani mo, makaparatol. Wa roy pinaka makaparatol na to, kining COVID. Sige na, I love COVID. Ina. Ayaw sa pader, anak. Bitaw, I love COVID. Nga naman, kay ang COVID mo patay. Higugmao nato ang kamatayon, mga igsoon. Kay ang ato ganing Ginoo na higugma manganis kamatayon, kita na ba noy magdumot sa kamatayon? Higugma, mabuntog na nimo. Marelax ka. Dili day mo relax sa inyong gihigugma. Ay, lingi ako na imong tupad. Relax ka, dili. Relax ka nga, nagkatupad mo, labi na gyud magsige na rog ubo. Relax ka. Og relax gani ka, congratulations. Marelax ta. Nya kung marelax na gani ta, kanang di ta magkaratol-ratol, dili ta mabuntog. Di ta mabuntog. Pero magratol-ratol gani ka, mabuntog yun ka. Nga naman, di naman kakapanghunahunag maayo, di naman nimo magamit ang imong mga kusog o ang imong gahom, kay naratol man ka. Murabag istoryang papa ba, nga na ako to'y tao, nga daghan kay armas, napay machine gun, napay Armalite, napay 45. Giistoryahan mi ani, ako mga 6 anyos, tingay ko ito nakabati, ingos papa, 40 yung daghan nag-armas, sus ang iyang silingan, sulngon bitaw siya, gadag sundang purting isuga, ni ambak sa bintana, ay gibiyaan tadang armas. Na kung ano ni ambak man to siya, girak-rakan pa to niya sa masinggan, paingos papa, talawan man. Mabuntog yun. Si Maria, wa mabuntog oy. Sa diyang gikulatag mayang anak, ni barog radyas tiilan sa cross. Ningon des Maria, ay kabalakadong, musaka ka sa imong trono, ug maghari ka didto. Nya ningon sa Kristo, onya ikaw ana tubag sa Maria sa tubag sa atong salmo. Unsa man tuy tubag sa atong salmo karon?
nagabarog ang rayna diha sa iyang tuo, dinayanan og bulawan. Siya, barog sa dito sa imong trono dong, kay ako sad, mo barog sa niya ako sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Ingon de si Jesus, sige, pabilin sa kadihas akong disipulo ha, tudluin na sila sa imong kinaiya, nga dili mahadlok, mamatay, sama aning akong gibuhat. Tudloi sila. Motong nipuyo si Maria, tipon sa mga apostoles. Nya karon kamo, musunod mo style ni Maria. Gusto sad mong mubarog dito sa kilid sa trono sa Dios dito sa langit. Gusto dili? Kamatay na. Higugmaa ang kamatayon. Nya kanara bang taong mahigugmas kamatayon? Di gid na kabuhat og sala. Oh, panalitan asawa, kulatahos bana, di gyud masuko. Ngano man, maingon din siya, niya nang akong gihigugma, piti-piti na akong naong. Oh. Di ba? Sayon ra kayo. Nya, kawaton imong butang, kawaton, wa na mo'y kwarta, wa na mo'y kapalit bugas, maingon ra ka. Salamat Lord, nianag yung akong gihigugma. Di na nidang tagdugay, patay gini, way kaon. Nya, lisod na ka ginhawas, ikag ubo, taas ka imong hilanat, ika, welcome to the club. Mauna ning akong gihigugma, lingkod na gyud karon, mubarog na gyud karon ani sa trono sa kiliran sa akong Ginoo ug sa mahal nga birhen. Ala, ka-excited nako magkita na gyud mi. Nya muhunghong ding yawa, maimpierno ka. Nya may kaadili ay kay gasunod gud ko niya. Ana, di ba? Man mo madasig, sige manindog na. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, binayaw ang lawas ug kalag ngadto sa himaya, si Maria misidlak isip dakong ilhanan sa atong simbahan. Busa, malaumon kitang mudangop sa Dios pinaagi ni Maria ug moingon kita, Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa simbahan, nga sa kanunay maglantaw siya ngadto sa kabanhawan nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kalibutan, nga ilang ipatunhay ang kalinaw ug likayan ang makalilisang nga gubat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors of donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga mabanhaw na sila diha ni Kristo ug magmaya uban kang Maria ug sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Ginoo sa langit ug sa yuta, dawata kining among mga pagampo nga among gituboy kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang halad sa among pag-alagad, mahidangat unta diha kanimo Ginoo, sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka nganha sa langit ang among mga kasing-kasing nga nagdilaab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw gipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios, nga maoy sinugdanan ug larawan sa pagadangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tao nga nanagpanaw pa niining kalibutan. Husto gayod nga ikaw mibuot nga siya nga sa kahibulungang paagi nagpakataw sa imong anak nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayod makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan. Ug busa uban sa mga anghel, nagadayeg kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santo,
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa sala sa Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Tapos na kami mga lawat sa makaluluwas nga sakramento Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria nga gipasaka sa langit. Mahidangat unta kami sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Gihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang
pagbarog didto kilid sa trono sa Dios nga atong hari. Nya mahitabo ra ni kung sama sad ni Maria magsigi tagdaig sa Ginoo ug dili gyud mangangkon bisan unsa. So atong pasalamatan ang mga tawo nga nag-alagad nato karon ining misa. Una, ang atong naglimpyo sa simbahan before nato ni gigamit, ang nag-decorate nining mga buwak ug ang ato sang sponsor sa flowers karon, ang ato sang mga barangay officials, barangay tanods nga nag-manage sa atong parking ug sa atong kanini ang traffic, ang mga frontliners nato, ang atong Eucharistically ministers ug ang ato mga usherites nga mga atong members and officers sa PYCC. Ato sang pasalamatan ang atong lectors, atong salmista, ang atong mga love offering assistants, ang mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong mga IT nga nag-facilitate nining atong pag-upload sa social media, ang atong nag-operate sa sound system ug sa TV monitors, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Parish Choir, ang atong mga ni-offer karong buntaga nining misaha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilfredo o si Mrs. Maria Bohol. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Sa ako nang gikaingon, ang atong nahalin nga slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance, ning abot nag 1,066 slots, pero ang nahibilin, ubay-ubay pasad, 28,434 slots. Pakpak, well, di na 29. Ang atong target na mahatag tanig mahalin ni tanan sa birthday Mama Mary inig ka September 8. Kanindot no, mahinayon. Karon i-update mo sa feature karon sa trabaho dito sa Kapilinha sa Takop, San Remigio. Mao ni siya ang perspective ug mahumana ang Kapilinha, mao gunay iyang inner na sa sulod niya sa panoramic view o kana mao na siya ang mahitabo. Mura ra gid siya og kiosko, mura siya tent, pero dako lang na kaayo, murag mga kaduhaon siguro ning atong simbahan mo iya ng area niya. Ang gawas ana dako kay na mo nang area des kilid niya. Mo na ron ang trabaho 30% ang accomplishment na karon. Sige padayon, mo na ang ginagmayng mga feature sa trabaho dito. Mo na siya ang inner chapel, ang gamay nga chapel na ang berhin sa kilid, mo ginay porma dito sa Portugal ana. Sige, mauna na siya. Salamat kayo. 30% pang ilang nahimo kay kuwang sa ana. Di man kakuan, di man kahuygog trabaho, materialis lang daan. Ni over na gani na og mga 10 million ang natapar sa kontraktor, iyang na gamit aron nga para maka-improve. Ang ato lang paningkamot nga pinaagi ning ato mga tampo, pagpamalit aning slots, makabayad-bayad na ta sa atong gipang-utang dito. Dagko kay ni siya nga grasya. Dong, tensa day dong. Limot ko dong. Salamat sa imong kabuutan dong ha, kay gihipos dayon nimo. Ikaduha. Itabutan kay hipos dayon, wagi kay padiro pa man ni mahumang uban. Napay ikaduha, no? Nga pahibalo sa atong financial report as of July 31, 2021. Beginning balance 1,240,874 and 64 centavos. Ang atong total cash receipts 4,370,334 and 90 centavos. Ang atong total disbursements 3,362,514 and 40 centavos. Ending balance 2,248,695 and 14 centavos. Pakpakan na to ang Ginoo niining mga grasya. Salamat sad sa atong Parish Finance Council nga mao gyud nagmonitor sa atong mga finances.
Ikatulo, importanteng pahibalo kabahin sa bayranan, sa bunyag ug sa kasal dinhi sa atong parokya. Bunyag ug kasal. Ang regular nga schedule sa kasal mao ang adlaw Huwebes sa alas 10 sa buntag, 4 ka slots, bali 4 kaparisan. Unya sa alas 3 sa hapon, adlaw Huwebes gyapon, maximum of 4 gihapon ka parisan, 4 ka slots. Nya ang bayad niini mao ang love offering, imong gugma, mo imong gidak-on sa imong gugma. Ang regular sad nga schedule sa pagpamunyag mao ang adlaw Domingo alas 10 sa buntag, kada alas 10. Ang bayad niini mao usab ang love offering. Kinsa kadtong magpakasal o magpabunyag sa laing adlaw o oras, ang bayranan mao kini. Kung kasal na ay 2,000 nga fixed para na sa minister, kay posible bang mang-invite na taana og pari niya, plus love offering niya para na sa atong parokya kanang love offering. Og sa bunyag ang bayronon 1,500 para gihapon sa minister plus love offering para sa parokya. So please be guided accordingly. Nakasabot mo ato no? Mo na magpa-special mo og adlaw na kanang kamura gyud atong i-charge ang stipend sa minister niya plus dayon imong love offering. Kay naman goy usahay ba ato kaniato chismis lang ni ginagmay ba kanang masabado magmisa ta kasal porting nindutas dekorasyon ana daghan pa kayong abay nindot ra ba kay tan-awon nya mangutana ko dito sikreto sa opisina pilay gi love offering ato sa 1,000 pa der. Unya ang minister tagaan na tog 2,000. Nya inig-kolekta minus man sa kay kuha. Kay kasagaran anang na nagsinina og nindot wa man na magdag kwarta. Oh, kasagaran na nila nay pipila. Nya jute ra mo sa ihog kay ang tubong ana nga makakaon lang mi dito sa reception. Mao ra man na. Gamay kay makuha. Kansing insik di bitay. Ato lasang tabangan atong parokya dili magsige ka short sa tag nasa ni usay mo hatag og 5,000 na ambot diha na may nihatag kag 20,000 gapaabot si kung nay mo hatag og 1 million wa pa gyud mo abot no. So mo na atong ibutang ingon ani ha na schedule nga bunyag og kasal para kanay among dumdomon adto ta mag-abot didto nya love offering ang atong hatag. Ang ikaupat, mao gihapon, kamong naay mga sakyanan, musunod lang kita sa atong one-way traffic na policy dinhi sa simbahan. Anha diha ang entrance, ari diri ang exit sa likod. Di na masad mo mabalaka kay tungod sa atong mga buutan nga mga parishioners na simento na gyud diri sa likod. So karon hawa na kaayo kay naputol ng mga kahoy. So kita na kayong inyong flat nga ligid. Kung ma-flat, pero nindot sa mong sakyanan, musilaw na sa nagmaayo. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.